Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Eileen Patahan. Ingon man sa mga artista nga baghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ben, 37 anyos, nagpuyo sa Liloan, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga napalit namo sa akong asawa. Aron yung isabtan, sugdon ko sa diyang una ning giprinda namo sa akong suod nga amigo. Ingon ini ang mga panghitabo. Nalagi may ipinda nga yuta, pre ba? Basi na kay kaila diha. Nagkinahanglan mi kwarta god. Pila mo sa prinda ninyo, pre? 50,000 ra, pre. O, mo ba, pre? Oh, kaya sa pre, ha? Pangutanon sa nako akong asawa, pre. Sige, pre. Prinda dong. Sweet na meal, day. Unsa man? Mugota? Na ako'y tinigom pero naoy 20K raman na. Oh, pwede rin akong punan, day. Okay raman ka. Oh, okay raman ako kay wa man sad ko'y gamitan pa ana. Oh, sige, day. Ako na lang punan. Salamat pre ha. Dira ang deed of sale, pre, oh. Soon, magkita. Salig lang na ako nimo, pre. Ako na ibili nimo. Salamat, pre. Pero, pre, kuan ba kining unsa gani ba? Kung dili na mo malukat ang yuta ba? Basig, pwede amo na lang ng ibaligya ninyo pohon. Kana kung interesado mo? Sabutan pa na mo sa akong misis, pre, eh. Sige, pre. Ingno lang niya tika kung ibaligya na lang namog dayon, ha? Sige, pre. Pila mo si baligya nila dong pananglit? Ay, uwa sa ko nakapangutan na, day. Kung kaya sa atong budget, go. Nindot na kaya na nga investment para nato. May na lang na, kung idayon nilag baligya unya, kaya ra na itong paliton, may na kaya na sa atong mga anak puhon, oy. Mao sa bito na akong ginuhuna, day. Pangutan na nila sila dong kung pilay baligya nila pananglit, ha? Mana sila planong lukaton ang yuta, aron sa pag-andam na lang nato kwarta. O, day. Nasabutan na mo, pre ba? 300,000 ang baligya. Pero, papaman mo yun ang kuan, God? Ang uban ako mga igsoon, God? Mag-agad yapon mi ini kung parehas nag-desisyon ang tanan? At least, pre, ibaw namin sa akong asawa pila inyong selling price. Kaya para magkandamidaan ba kung yung kaso? Sige, pre. Ingno lang yata ka. Sige, pre. Salamat. Tingaling mo pangitaan na nagpaagi dong, ay. Kanang kantidara nga iyang giingon. Kaya ra ka na, day? Kaya ra lagi na. Maay na kayo na oy nga investment para nato kung idayon na lang nilag baligya ng yuta nga ilang giprinda nato. Pwede na nato patukuran og tindahan para sa negosyo, di ba? Sige, day. Pagitaan tarag paagi. Nakikita magana ko, pre. Doon na kay importanteng isulti. Kuan lagi, pre, kanang nasabutan na mo managsuon tanan ba? Nga ibaligya na lagi na mong dayon kanang yutaa. Kay gamay raman kuno ng yutaa, nya pila na mi kabuk magbahin. Mo ba, pre? Unya? Pero gusto sila, pre, nga spot cash gyud. 300,000? Mo ba? Sige, pre. Ako ingnan ako, misis. Manghuwam lang ta ni mama kung pilay kuwang sa atong kwarta dong. Sure ka, day? Magpahuwam maralagi nas mama. Suwaya na to gadto karon. Okay ra ko, ana. Di ta mo presyoron sa pagpaningil, ana. Pero, siguraduhan na ninyo, ha? Nga kasaligan ng tawhana nga nagbaligya ninyo, ana. Way angay ang kabalakan, ma. Kay suod na ako nga amigo, sukad pa pag-high school. Laki. Siguraduha lang yun ninyo, kay dili ba yan nagamay kantidad ang 300,000 ba ya? Ma. Salamat kid kaayo, ma.
recorded by Orat. Gibayra na mo silang spot cash nga 300,000 suma silang gihangyo na mo. Bisag kuwang among kwarta pero gipangitaan yun na mong paagi kay investment sa gyud tuod siya alang namo managtiayon nagagmay pa kayong among mga anak. Patay na ang mga girikanan sa kong amigo. Mao naka-decide silang managsuon nga ibaligya na lang. Ug tungod sa among kasuod, gipadara namo niya ang deed of sale para makapirma ang tanan niya mga igsuon. Hangtod nga nagtigon na sa may magtiayon alang sa plano namong inegosyo. Unya, Mas maayo gyud nga sari-sari store ang atong inegosyo dong. pwede ra jud kayo day. Pero ang pangutana, kinsay mo bantay? Oh, ako good. Ha? Unya imong trabaho. Oh, mudang ko. O, unsa? Tempa, sure ka na day? Yes, sure. Dapat hands-on gid ko basta bago pagani ang negosyo. Unya na nato biyaan kung naa gid kay masaligan. Mausad. Waday kay duty ron dong? Day off na ako day. Makatabang-tabang ko ni mo dinis tindahan ron. Ayo, Unsa imo? kaanya ko ako, kuya, kaan. Usa ka kilong bugas niya, patis ug suka. Ah, dong, ako na lang ana bi. Tubagan lang ng imong cellphone. Sige day. Excuse na ha. Oh, hello pre? Nanawag lagi ka? Day. Pre, pwede magkita ta, pre? Ano ko isulti ni mo? Kilong bugas. Sige pre. Asa man? Maulagyan ta na, pre. Nagka-interes magbalik ako mga igsuon sa yuta nga gibaligya na mo ninyo, pre, oy. Mo ba pre? Gusto nilang bawion. Unya, nakasabot ming tanan nga bayran lamog taas nga offer. Pre. Dili ko masagot dong. Day. Gibaligyan na nila nato. Doon na naipirma nilang tanang managsuon. Usa pa, pila pa ta kabuan nga nagtukod sa tindahan. Wa pa taon ta makabawi sa atong nagasto, anak. Ingna sila, nga dili nato ibaligya nila ang yuta. Kay kita na mo itag iya ini. Ni ay sumo ninyo gikan sa barangay, sir. Sa unsa man na sir? Pahin sa yuta mong corona, sir. Unsa? Kuya, wagod nila. Human sila makapahimo sa kwarta nga nagkadindiin tagpangita. Unya karon ilang bawion ang yuta. Ha, di gyud din ko musugot ana dong. Wa sa tayangan kabalakan kay naipirma nila ta naman nagsuon ang deed of sale sa yuta nga naa nato ron. Maunay problema day. Kaya nga naman di ay. Naay usan nila kay suon nga dili original ang pirma. Oh, Laing tao ilang gigamit para pirma sa deed of sale. unsa? Maoy sulti sa kong amigo nga dili di ay kuno original ang pirma sa usan niya kay suon. Ug mao gyud problema na morong matiayon kay dili man musugot akong asawa nga bawion nilang yuta bisan pag gitagaan ning mas dako nga offer. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mabawi ka nila ang yuta nga naanam day usa sa mga managsuon nga namiki og pirma? Ikaduhang pangutana. Pila man kay among magasto kung magkonsulta mi abogado ini? Gireklamo mahinuon mi nila, abigwa mi musugot silang offer nga mas patasan pa nila. Ikatulong pangutana. Pwede ba sabi magkapasaka og kaso nila upon falsification of the signature? Kung pwede man, unsa mo pong kasuha? Ikaapat ug katapusang pangutana. Doon na ba sila ing pwedeng ikaso nila aside sa pagpamiki og pirma? Kay mura manggod og ilang gituyo nga pikion ang pirma para doon na pa sila chance nga mabawi ang yuta when in first place
sila mismo ang ni-offer ani nga ilan na lang ibaligya namo. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Ben. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. It's my voice today. Akong tingog ang inyong mapaminaw, solo lang sa. I hope it's okay, no? Attorney Elaine Bathan sa kahanginan para sa kini ang akong suliran, no? Dr. Obra, mabalik ra to. Bakasyon pamanggod si Dr. Obra, no? Di pod lalim magsigilag panambal. Di pod lalim, no? To be a doctor. Part sa mental health ang pagbakasyon. Muna atong pagbakasyon nun sa si Doc Obra. Busa, ako sang tingog inyong mapaminaw, pero please guys, padayon gihapon ang inyong pagpadala sa inyong mga suwat suliran, no? Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com or ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Always gyud no, mudasig sa ato ang kinabuhi kay anak mangyud na. Do not go where the path may lead, go instead where there is no path and leave a trail. Ingon si Ralph Waldo Emerson. Unsa may pasabot ani, usahay, it's better to go kanang road less traveled. And then there you make a name for yourself, you make a mark, no? Kanang ayaw pagsigig salig sa uban. Saligi ang imuhang kaugalingon. Diba? Pag kanindot sa ato ang quote for today, guys. No? Plus, greetings po sa tanan mga mulay kung mag-follow na to sa ato ang Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account. Sa mga nag-like kung nag-follow sa kini ang akong suliran official writers page. And of course, sa mga mulay maminaw sa ato ang YouTube channel ug sa mga maminaw nato sa DYHPRMN Cebu kay na late og check attendance, no, nga alauna in arong orasa. Kang ane Heludo Flores, hi Attorney Elaine, always good ming maminaw nimo diri sa Campo Guadalupe Carcar. Also to Ma'am Beverly Padua de los Reyes, more power to you. Thank you ma'am. Benvenida Tarucan, Merlin Cabugas Opina Romero, Luz Heramil Vegas, and also kang Renz Cardenas Evalie. Yes, kumusta muntanan din ha guys? Thank you kayo, no? Letter sender nato karong adlaw is Ben, 37 years old, who lives in Liloan, Cebu. Punto legal, kabahin sa yuta nga napalit sa iyahang asawa. Para atong masabta, no, ang katong iyahang mga pangutana, mga prinda-prinda man no? Una niyang pangutana guys, ang katumang kong ihang issue ani no murag na forge dili original ang pirma, those things, no? Mabawi pa ba ka nila ang yuta nga naaman di ay usa ka mga sa mga igsuon nga namiki og pirma. Okay? Actually, yes. Pwede gyud na labaw na kung ang sale or any transaction, any contract that has been tainted with fraud, forgery, force, gipugos, intimidation, gitiunan, gihulga, gihadlok, no, or giilad, pwede gyud na natong mapa null and void or kanang gitawag nato sa Bisaya nga mapawalang bisa o Bisaya ba na or mapawalang bisa lagi murag Tagalog man siguro na pero maura nang meaning ana, no, kay kumusumo enter manggud ta into a contract sama sa contract of sale, deed of sale, kanang mga ingon ana kinahanglan voluntary, nakasabuta sa atong gipirmahan, nakasabuta sa mga nakasuwat sa kasulatan, no, and wa ta gipugos. That is what you call it. Pero kung naay usa nga ang pirma di mao, meaning wa siya mo pirma, so wa siya ni tugot sa iyahang wa siya ni tugot, no, wa siya ni hatag sa iyahang consent, wa siya ning sugot, so therefore dili valid ang transaction. So pwedeng mabawi. Pero dili automatic ha, it has to go through a nullity. Ipa-declare pa na nimo sa korte and you have to prove nga indeed gipiki ang pirma sa usa ka igsuon. Okay? Alright, ang iyang ikaduhang pangutana, pila man kahay among magasto kung mukonsulta mig abogado ani. Gipablatter man hinuon mi
unsa ni pila man kahay amo magasto kung mo konsulta mig abogado ani. Gipablatter man hinuon mi nila abigwa mi musugot sa ilang offer nga mas patasan nila. Now, dihang butanga, I think, no, kinahanglan mo konsulta mog abogado labi na kung naa nagyoy legal action pilay magasto magdepende. Consultation lang alone mga 2,000 1,500 nagay ubang abogado pud nga libre ra gyud pud ang consultation. Pwede man mo moadto initially lang sa IBP no to ask no kinsay makapa-refer ninyo og abogado to ask no unsay kanang pwede ninyong buhaton. And then from there makapangayo pud mo og ballpark figure kung unsa na, di ba? Ikatulong pangutana pwede ba sad mi makapasaka og kaso nila upon for falsification of the signature kung pwede man unsa pong kasuha dili man gud kamo ang nahimong offended party sa pag-falsify ang katong ni falsify ang katong na biktima kung kinsa tong igsuon nga gip-forge ang pirma siya ray makakiha sa falsification or pag kung kay siya may nahimong biktima kay siya may naalkansi no iyahaman ang pirma pwede siguro mo makakiha for damages kay nangilad sila pag-transact nimo no ikaupat no nga og katapusan pangutana do na ba sila'y laing pwede nga ikaso nila aside sa pagpamiki o pagpirma kay pura man good og ilang gituyo nga pikion ang pirma para do na pa sila'y chance nga mabawi ang yuta while in the first place sila mismo ang ni-offer ani nga ila na lang ibaligya namo kaso lagi gutong pagpangilad no panlin lang pag take advantage unya mangwarta nya kiba silang lisod na kay na usahay pagbawi pero kana pwede siguro ka makakiha nila for fraud no or estafa kay kibaw man silang no nga knowingly deceit giilad mo kana I think no pwede that's a criminal case ang kasong pagpangilad pero falsification dili kay dili man ikaw may nahimong biktima pero ang ako ani is that I think dapat na what you need to do is or ang kana no the damage nga that they have caused so pwede civil damages or pwede sad ta I think og fraud deceit kay giilad man ka no so kana but ang ako mabawi man gud siguro kay naa may isa ka pirma nga na piki so meaning naay usa ka igsuon nga wa mo tugot sa pagbaligya anang yuta sad to say but that's really no sometimes reality mo na ang ako ana I always say nga mo palit gani tag yuta na magutay gitawag nga proseso usa patano ato nang pagsusig maayog yun wa bay problemang yuta wa ba ni na prinda naabatan ng igsuon buhi batanan makapirma ba sakto bas pangisip ana ba you call that sa amo ang mga abogadog due diligence. Nabaw nagyuta guys, susihon yun na nato. Usa ta mo palit. Yan again, mo palit ganita, dokumento. San dokumento ha? Deed of sale. Wa gani din ha ang igsuon, pwede ta dapat na ay authority called an SPA. Kanang mga pirma-pirmas barangay at ubangas barangay di na mao nga dokumento nga numan ang deed of sale ang sakto nga dokumento unya dapat notaryado. Di man ina ha? Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide tatak RMN daghang salamat og maayong adlaw.